Matag usa ka nato dunay gitay paboritong kanta o sonata. Daghang mga pamaagi nga makapahupay sa atong nga gipamati ang usa ka kanta. Dunay gitay paborito nga kanta nga gusto natong balik-balikon kay makahinumdum ta sa mga panghitabo sa una. Ug dunay sa tay mga kanta nga gusto natong likayan kay di gyud ta ginahan nga makahinumdum sa mga panghitabo sa una. Labi na og gihimo niyo nga theme song ang usa ka kanta sa imuhang hinigugma. Dunay sa gingon nga naay mga kanta nga makapahinumdum sa ato ang utang. So daghan nga mga butang nga ikahatag ka nato ang usa ka sonata o kanta. Mga ka-dear friends, kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe ug karong adlaw magahatod tag kaninyo og lain na sad nga istorya nga pinada sa ato ang YouTube subscriber. And sa mga wala pa makasubscribe sa atong YouTube, please click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sad sa mga daanan natong mga istorya nga wala na ninyo makaplagi diri, pwede sa ninyo makita sa atong Picas channel ang Katabi with Ate Gems. Also, subscribe and click the notification button. Kung kamo saan ginasa mo nga mopada sa inyong kagalingong istorya, pwede sa ninyong ipada sa papajoesuperb@gmail.com or might as well check the video description below para sakto ang email address nga inyohang mapadadaan. So dito maglangay o ganiya na ang suwat sa tuang sender sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong suwatampo karong adlaw naguluhan og ang mga kanta ni Annie. Dear Papa Joe, ako di ay si Annie. Gipanganak nga pobre og hantod karon pobre gihapon. Pero bisan pag unsa ka lisod di gyud ko makalimot nga mo kanta. Mahilig gyud ko nga mo kanta-kanta og sa tinud lang ako ra gani ipaagi og kanta-kanta ang ako ang mga problema. Niadtong gamay pa ko Papa Joe tungod sa mong kalisod, wa gyud ko makagraduate og elementarya. Kay lagi puwerteng kapubri sa akong mga ginikanan. Manguling lamang ang akong amahan nga si Abel ug labandera lang ang akong inahan nga si Merly. Isip ako ang kinamagwangan na higmatan ako sa among kalisod sa sayo nga panuigon. Gipaundang ako ni Mama sa eskwelahan aron ako na ang mag-alima sa akong mga manghod samtang sila mag-obra matag adlaw. Sakit sa akong buot Papa Joe. Kay gusto ko nga makalampos akong pagtungha aron sa umaabot makatabang ko sa akong mga ginikanan ug mga igsuon. Sa tibok adlaw, ako mao'y nahimong amahan ug inahan sa kuang mga manghod. Ug ako atanan mga buluhaton sa among panimalay. Nga wa na gani ko'y panahon para sa akong kaugalingon. Makahilak na lang ko sa kakapoy. Nagani panahon nga gusto unta ko nga sudyaan ang akong manginikanan o nganong pataka masila og panganak, sigig anak-anak, unya, pobre kayo nga halos way ikabuhi. Makabago lang mi og mga bisti kung hatagan mi og mga biya sa among mga paryente. Mahiubos pod gani ko usahay kay abi kay pobre kaayo ang ilang pananaw, hatagan lang po mi og mga damal kaayo nga mga gamit o kana ba mga daan ba nga ako na lang sad nga iluom Papa Joe. Kinsa raman po mi nga moreklamo nga kami pagani hatagan.
Sa gamay pa ko nangandoy gyud ko nga unta makapalit si Papa og TV. Ang akong mga manghod atuin taon mananaw og salida sa among silingan. Di gyud ko makalimot, usa ka hapon ni adto ni Pauli ang akong manghod nga lalaki, si Dudong JR nga naghilak. Naon sa makadong nangutan ko sa akong manghod, Papa Joe. Wala man ko patanawa og TV sa ilahang ng Ailinte. Gisirad-an nila ang pultahan kay base niya na kunoy mawa sa ilaha. Murag yun gikumot ang akong dughan nga naminaw sa akong manghod. Sige lang dong, kay og makatrabaho niya si ate, mamalit niya akong TV kanang dako kaayo. Ingon pa nako sa akong manghod sa pagakos nako niya. Nakaminos na gyud sila namo, Papa Joe. Bisan og pobre mi, wa mi tudlui og daotan sa among mga ginikanan. Gisultihan ako si Papa o si Mama sa kasinatian ni JR nga niuli nga naghilak. Sagdahil lang na sila dayo Usahay, mas mayo pa ang laing tao kaysa kining atong mga kaliwat. Sulti pa ni Papa nga klaro kayo nga magulanon, Papa Joe. Pila ka adlaw ang nilabay, nabantayan ako nga pirming wala si Papa sa amo. Umatod pa sa kong mama nga nag-sideline ko ni sa Pikas lungsod. Usang adlaw niya ito nakadungog kong syagit sa kong manghod. Layo pagani siya, nagsyagit na samtang nagdagan, paingon sa kong nahimutangan. Ate! Ate! Sampit pa sa kong manghod nga si Sarah. Naanatay TV! Nagdaan na si Papa og TV! Daligid ko nga nakabarugi kan nga nang laba, Papa Joe, og nagdungan mi og dagan si Sarah paingon sa among payag. Diin man kag kwarta nga gipalit anang TV, Abel? Pangutana pa ni Mama kay balo siya nga bisan kung saan pag sideline ni Papa og trabaho di gyud kini makapalit kay mahal baya kayo ang TV niadtong panahon na. Nito bagpot si Papa Abel nga ay nauli man gud ako igagaw nga si Danny, anak ba ni Tio Biryong ba nga gikan sa Dubai. Nagdala og akong TV unya kini mao ang ilang karaan. Iyang gihatag nako, may na lang kuno nga makatanaw sa lida ang mga bata. Second hand ra tinud ang TV, Papa Joe, pero wa na'y makatupong sa kung ka-excited labi na nga gisugdan nagpahimutang ni Papa ang TV sa among lamesa. Murag ko nagpaabot sa nag-announce sa winner kay puting excited gyud nako, Papa Joe. Kaming duha ni Sarah nagluksod-luksod diyang pag-un sa TV ni Siga gyud og diyang nagtuplok-tuplok na si Papa pagpangita og klaro nga channel diha gyud mi nakit-an nga klaro kayo nga salida. Ako din giatubang si Sarah nga akong manghod. Sarah, apa sa si Dudong kaw? Ingna nga nanati TV. Malipay gito si Dudong. Sugo ko pa. Nidagan dayon si Sarah kay iyahang pangitaon si Dudong. Pero wa pa gani makalayo si Sarah dihay nabot nga motor og nihunong kini sa among tugaran. Nidungaw ang akong Papa sa mga bintana og iyang nakit-an ang barangay tanod nga si Reggie. Unsa may ato bay Reggie? Pangutana pa sa akong Papa Joe. Noy Abel, si Dodong, atuan niyo kayo kay gidala sa ospital. Nagtinan-away ming tulo si Mama, Papa ug ako. Pero ang kakulba nga mong gibati, wa na'y kabutangan. Hospital nga naman, naunsa man si Dodong? Sunod-sunod pa nga pangutana sa akong mga ginikanan sa barangay tanod. Si Dodong naligo man di ay to sa sapa, unya na lumos. Gitabang sa mga tao o gidala tuwa sa ospital sa lungsod. Ang motor sa barangay tanod nga si Noy Reggie mauna pod ang gisakyan nila ni Mama ug Papa para moadto sa ospital sa lungsod. Ako ug si Sarah ang nabilin sa mong balay ug samtang nagpaabot nga moabot sila way puas nga gasigi mi og hilak si Sarah. Kay nahadlok mig unsa na kay kahimtang sa mong manghod nga si Dudong. Sir, dali adto ta sa altar magampo ta sa Ginoo. Nga walang untay daw tang may tabo kang Dudong. So mauto nga kaming duha si Sarah nagtapad og pangluhod sa ubos sa among altar. Way nang gawas nga mga pangadji sa among mga baba pero kahibaw ko nga sa una-una ni Sarah pareho may gipangayo sa Ginoo niadtong higayuna. Sa akong una-una nakikistorya ko sa Ginoo. Ginoo, nasayod ko nga gidungog nimo nga akong giampo nga TV kay mo'y ganahan ni Dudong. Di na siya moadto sa among mga silingan para mananaw. Pero nga naman nga kung kanus ana-ana untay TV na disgrasya naman hinuon si Dudong. Maluoy ka, luwasa lang nga ako manghod. Bata pa kay siya.
Wa na ko masayod kung pila na may kaminutos nga nagluhod si Sarah. Hangtod nga pagkatataod, diha namin nadunggan nga mga kasika sa gawas. Naabot silang mama ug papa nga nagkugos kang Dudong. Bisan pag makita na ko ilang panagway nga gipangkapoy pero ang naong sanag ug malipayon. Murabig naibtan og tunok si Sarah nga nakita nga buhi pa ang among manghod. Istorya pa sa kong papa nga si Dudong kauban ng iyang mga amigo nga iyang amigo nga si Bobby kay nangaligo sa sapa. Unya sa kalit lang de kusog kaayo nga sug nga nagpaingon nila. Og wa sila makalikay og gianod sila sa kusog kaayo nga sug. May na lang kay dihay mga tao nga nakakita. Mga maestro kuno ang niluwas sa duha ka bata nga nangalunod. May na lang kay ila pang nagunitan og nabira sa daplin. Dayon sila na pud ang nidali og dala sa ospital. Pila pud ka adlaw nga naka-absent si Dudong sa pag-eskwela kay luya pa man ang iyang lawas og advice sa doktor nga di pa siya pwede pa-eskwelahon. Sa una niya tong wala pa may TV bisan nagmasakit si Dudong di gyud ni siya mo absent. Pero abi ninyo niya tong human sa iyang pagkalumos wa gyud mo reklamo si Dudong sa among mama nga gusto siya nga mo eskwela. Nag-enjoy na magitawon siya og pananaw sa bag-o namong TV. Usa ka Sabado niadto kaming tulo si Sarah, ako ug si Dudong, wa nagyumin ang gawa sa amo. Kay kasigi na lamig higda-higda samtang nalingaw og tan-aw sa among paboritong gisunod nga salida. Og sa kalit lang, dihay kusog kayong tingog nga among nadungog nga nagpanawag sa pangan sa kong mama. Ako din gitambo ang bintana, unya ako nakita si Nang Roning. Wala ra ba siya karon? Unsa may untay tuyo nimo nga ngadto kang mama Roning? Maldita kayo tingog sinang Roning nga nitubag. Ingna si mama nimo nga ipapaong ng TV ninyo kay sige lang mo palamig tanaw-tanaw diha unya inyong kuryente wa mo'y bayad-bayad. Tulo ka buwan na sigsar si mama nimo nga mubayad hangtod karon wa pa. Kung di mo mubayad ugma ako ng putlon inyong linya. Ang among kuryente manggod kay nakakabit naman sa ilahan ni Nang Roning. Kana gining gitawag nila ga flying connection, Papa Joe. Ang sabot ra ba namo sa imong mama ha kay sugar inyong gamit. Unya nganong nagtibi-tibi naman kuno mo. Matod pa niya nga maldita gihapon og tingog. Oo, sige nang. Ako ingnon si mama, inig-abot tubag ko pa ngadto niya. Pagtalikod gyud ni Nang Roning, ako din giatubang ang duha ka manghod. Atulo sa ning patio ng TV ha. Kay basin mawad-an patag suga, mungit-ngit na noon nga atong palibot unya kung ibtan tag koneksyon ni Nang Roning. Pagamaam pa nako sa kong manghod. Si Sarah kay medyo matured na gunahuna nakasabot. Pero si Dudong nakita gyud nako ang pagkausab sa iyang naong. Nagul siya nga napawong ang TV ug wa nakapadayon sa iyang pagtan-aw sa salida. Paborito pa man niya ang Power Rangers nga gidub na og tinagalog Papa Joe. Sige lang dong, kung makatrabaho na si ate, magpataw tag atong kaugalingong kuryente. Amaam pa nako gihapon nako sa kong manghod. Ug maayo na lang kay nakasabot raman pod ang bata og nitubag nga muskwela na ko Lunes te. Kapait yun ning pobrito Papa Joe. Ako isip maguwang mo'y nasakitan kung maka-experience og kauwaw o kasagmuyo ang usa sa akong mga manghod. Sama niya itong usa ka hapon nga gisugo si Sarah nga pautangon og noodles sa among suki nga tindahan. Sa tindahan ni Nang Marlin. Pagbalik ni Sarah, walay dalang noodles pero naghilak. Gipangutana siya ni Papa nga ano naghilak siya. Sige lang kuno tag pangutang ingon si Nang Marlin, wag kuno kay plano mo bayad. Pabayaran sa kuno ang balanse sa tindahan. Matud pa ni Sarah. Si Mama nga nakadungog nagyaw-yaw. Naghilas-hilas na pod ni si Marlin. Abi kay ni Asenso naman. So nang panahon katong wala siya makaon, ang iyang amahan ato mamaylo og lagutmon sa kong amahan. Wa may gabaos tawhana. Abi kay patay na ang akong amahan, nalimot na sila sa buhi pa si Papa ato sila magpatambal og magkasakit. Unya way hatag-hatag og nga pasalamat bisag piso. Di gani mo tunol bisan og usa ka latang sardinas. Nakapamuy-buy gyud ang akong mama niya tong mga higayuna Papa Joe. By the way, ang akong lulo di ay kay mananambal sa mong lugar. Bali, albularyo Papa Joe. Ang akong mga silingan kung magkasakit, di mo doktor kay adto kang lulo magpatambal. Kung mapiang adto pud magpahilot. Ug bisang unsa kasakit, tambalan sa akong lulo nga way gipangayo nga bayad. Nara sila ha. Kumuhatag sila gamay pero
Di gyud mangayo si lolo. Tungod kay wa mamisud-an niya to naglungag na lang og saging si papa ug mo'y among gisuwa sa kanon. Bisan og pobre kay mi Papa Joe pero malipayon man mi og kontento mi bisan og maniud to lang mi og dilungag nga saging. Unya manihapon og kamuti. Pagabot sa adlaw nga Lunes nangandam na mi para muskwela. Nagkuyog mig baklay paingon sa muskwelahan nga di ra pud layo sa mua. Sa dili pa mi kaabot sa eskwelahan makaagi pa mi sa barangay hall og dito akong ikatagbo si Uncle Danny nga igagaw sa akong papa. Ningon si Uncle Danny nako nga Dayani, ingnaw niya sa papa ni mo nga ang datahan sa TV. Wa pa mag siya ka data bisan og gamay. Matod pa. Nasyak ko kay abi na ko ginatag tong TV. Pero padatahan di ay nakibawag yun baya ko nga naglisod yun mi. Ug wa pa gyud sila ka data kay unahon pa man gyud nila ang pagkaon. Pagkabot ako sa balay ang giingnan si papa nga padatahan ko noong TV. Nakita gyud nako ang pagkausab siyang naw nga murag nalain kay sa iyahang pagkadungog gihatag man kuno ni. Pero ngano karon paninglo naman noon siya. Ato na lang nang iuli pa oy. Matod ko pa ngadto niya. Pagkadungog ni Dudong nga iuli na mo ang TV, nilingi dayon siya namo og nilakrang kagugol sa naong. Kaluoy po din taon sa kumanghod. Matod ko pa sa kung nahuna. Pagkahuman na magpanihapon nitong gabiyuna, nigawas ko sa mga balay og naglikod-lingkod sa lantay, ngit-ngit na ang palibot og bugtong kahayag sa buwan na lang ang nidanag. Samtang naghangad-hangad ko sa langit, wa malikayi nga makatuo nga akong mga luha o naluoy ko sa akong pamilya. Labi na sa akong manghod. Gusto na ko nga makahawa sila sa kalisod. Gusto na ko nga mapalitan og TV ang akong manghod o gusto na ko nga matauran mi kuryente nga muag yun. Kadagan ba sa akong damgo para nila? Pero ang pangutanan na ako unsaon. Domingo kato sa hapon ako naabtan ang akong mga manghod nga nagatubang sa lamesa samtang nagkaon og pansit. Kinsa ng pansit? Pangutana ko pa nila. Kaya kibawa mo ko nga makakaon lami o lami-lami basta dunay mohatag na mo nga silingan. Kang nang Esther na hinatag ate na may nag-birthday sa ilaha tubag pa ni Sarah. Akong kitalawan ang pansit og naluwa gyud nako balik ang pansit kay aslom naman og panos na gyud Papa Joe. Ako gipangutana ko manghod og ingos lang nga bag-o ra gyud kuno gihatag ang pansit. Tungkol sa akong kalagot ang gidala pagbalik ang pansit ilang ng Esther ug akong giingnan nganong naghatag siya og panos ngadto sa mga bata. Mag-arti-arti pa day mo nga may mga kwartahan mo. Pasalamat gani mo gihatagan mo. Tubag pa ni nang Esther Papa Joe. Sa tinuod lang Papa Joe bisan og unsa mi ka pobre, wa pa gyud mi mukaon og panos og mas pakanon pa mi og sa mong ginikanan og mga lagot mo sama sa nilungag nga saging kardaba. Kamuti, gabi o kamuting kahoy, nungka nga pakanon mi og panos. May imagine ako mga naong sa akong mga manghod nga kipangkaon ra pud taon ang aslom nga pansit. Naluoy ko sa akong mga manghod. Usaon na lang nga og pagsakitan ni sila og tiyan. Problema na pud og patambal. Moto nga sa akong kasuko na paong ang akong pananaw og gidasmagan ako sinang Esther og gibugno. Pero doon nagyapoy nakauwang namo nga silingan rapod namo. Pagkaugma, nakadawat kog sumon sa barangay kay gireklamo ko ni nang Esther. Gihusay mi sa barangay kapitan og nitug-an man po si nang Esther nga panos na gyud kuno tong pansit. Mao nga iyang gihatag namo. Abi siguro niya kay mga gutom, mukaon lang mi bisan og panos. Nagsorry man po hinuon siya. Unya nagsorry po ko niya. Mao nga nahusay rami sa kapitan Papa Joe. Dihang nang lakaw na mga tao na ulahi ko gawas sa barangay hall ug sa wa pa ko magawas gitawag ko sa mga barangay kapitan ug gitunulan ko og 500 pesos. Ani, di ay 500 o. Ipalit ni og lami sa imong mga manghod. Matod pa niya. Gidawat din ako nga purti na kong lipaya. Nidiritso ko ato sa skina nga dunay nagtinda og manok ug nagpalit ko usa ka kilong karne sa manok ug mantika dayon ipauli ko og giluto dayon nako Papa Joe. Wa nay daghang sahog ang manok, asin ra og bitsin, pero ang naong ni Sarah og ni Dudong di matukib ang kalipay samtang nagpangit sa fried chicken. Mao sa mga kong papa ug mama. Usaon nga tagsara gyud kayo mi makakaon og karne Papa Joe. Pagkaugma dayon di desisyon ako nga magpabuwan. Di nagyumadala nga magpundo ko sa mua nga way ikatabang sa akong mga manghod. Angay nagyud ko manrabaho. Naginilakay min tibok pamilya kay mao naman kato ang adlaw sa kong paglarga sa syudad.
Magpa-maid nako sa amo ni nang Berta nga amo rapod nga silingan. Ug tud man pilar may istorya Papa Joe, nakatrabaho nako sa syudad, isip usa ka katabang sa unahan nga pamilya. Halos tanan akong sweldo akong ipadala sa amo. Magbilil na ko gamay nga ako makut-kuot. Pila ka tuig na pug ko nga nagpa-maid ug okay ra man gyud kayo nga ako mga amo kay nakauyon sila kay diri nako kay buutan man kuno ko. Maayo mo trabaho ug di lagan. Bisan og day off nako mo trabaho gyapon ko. Tungod sa pagtrabaho nakapundar-pundar na pug ko og gamay sa bukid. Napaayo na namo ang among busluton nga atop. Nakapataod na may kuryente. Nakapalit na ko brand new nga color TV. Ako pod gipalitan si Papa og second hand nga motor nga baratuhon para di na niya pasanon ang iyang mga uling ug kahoy. Ang last na kong project mo ang gamay nga sari-sari store para kang mama. Nasayod ko nga di magyud tinuod bongga ang akong nahatag para sa akong pamilya pero at least arang-arang na lang kaysa sa una. Grabe ang akong nga pag-focus sa akong panabaho nga wa na gani ko'y time para sa akong kaugalingon. Wa ko'y love life Papa Joe. Kaya sa man ako na pagkakita og lalaki nga wa man pud ko'y gawas-gawas sa balay sa ako ang amo. Pero kung ang kigayunan na gani ang mangitag pamaagi, wa gyoy makaipsot. Nasulti ko ni tungod kay usa ka adlaw na anak ni abot o dunay ni abot nga bagong hire sila si ma'am nga boy / hardinero nga si Tino. May pagkasiaw si Tino unya hitsuraan pod o gamay. Mo nga wa tuyo ang nga gibati kog kaibog ni Tino. Og dihang nangulitaw siya nako, akong gisugot si Tino. Ang akong unang uyab ug ang amahan sa akong anak. Yes, Papa Joe, nagsabak ko og dihang nakibaw nga mong amo wa sila masuko pero mao lagi na. Kinahanglan nga muhawa nami kay di nami pwede nga mabdus ko nga magtrabaho gyapon sa ila. Nagtipon mig balay si Tino. Unya nang-apply siya pagka construction worker og nadawat raman pod. Nana siya trabaho sa una nga mga adlaw. Okay kayo mi bisan og pobre mi. Pero malipayon mi hangtod nga gipanganak namo ang among anak nga si Lily. Tulo ka tuig nga nakalabay nabantayan namo nga murag dunag yoy apan ang among anak nga si Lily. Mao nga amo siyang gidala sa doktor. Og dito nasayran gyud namo og na-confirm nga dunay autism ang amo ang anak. Sukad niya itong nahibaw ni Tino nga dili normal ang among anak nga si Lily nakabantay na kog dakong kausaban niya. Pirmi na siya nga muli nga hubog. Di man ninon siya manapat pero di na siya mo intrigo og kwarta. Wala na mi makakaon si Lily. Kung makapalit kog usa ka kilong bugas, ako rang lugawan para dugay mahurot. Mora na'y among kanon ni Lily. Ang lugaw, unya, why sudan-sudan. Usa ka gabi niya to, naabot si Tino nga hubog, unya nangita og pagkaon kay gigutom ko na siya. Akong gisukaran og lugaw. Unsa man ni? Mao ni mo ipakaon nako lugaw? Isog pa niyang singka, dungan sa pagkarati sa plato nga gisudlan og lugaw. Di kagay sa sahog ang lugaw ug nasagol sa mga buak nga plato ang lugaw, Papa Joe. Pagkaugma niya to, nakadesisyon ako nga mobiya na. Moto, nga paglakaw niya sa trabahoan, nang lakaw pumidayon si Lily. Niuli ko sa amua sa akong mga ginikanan ug wa niya pa si Tino. Okay lang. Gidawat raman pug ko sa akong pamilya ug nalipay pagani sila kay magkauban ako sila. Nagtabang-tabang na lang ko sa tindahan ni Mama. Okay na ko sa akong pamilya. Wa naman pud magsamok-samok si Tino. Pero amot ba Papa Joe nga doon na mga lalaki nga manintal pud oy. Bisan og angkan ako pero naibgan gihapon ko. Nakabingwit pug og laing lalaki nga nagpangan og Romeo nga anak sa suki ni Papa sa uling. Butan na ta si Romeo pero minyo na siya pero buwag lang. Hayang asawa narapot sa mong lugar nga nagpuyo o niya magsigsamok-samok namo. Sige kadto sa mua kay mangayo og kwarta kang Romeo. Wa man ta kay problema anak kay naama siya responsibilidad sa iyang kanhi pamilya. Pero si Romeo nagyud ang desisyon nga magpalayo mi. Sumoto nga namalhin mig puyo sa Toledo City. Diha mi sa Toledo nagdugay og puyo. Bisan og sakto-sakto ra ang among pagkabutang pero okay ra gyud og malipayon mi kay bisan og naiapan sa utok si Lily, pinangga ra man pud siya ni Romeo. Paspas kay ni dagan ang mga katuigan og 32 anyos na si Lily. Okay ra ang physical nga pamayhon ni Lily.
Pero ang utok ra gyud niya ang diferensya. Pero siya bata o guna-huna, magkataw-katawa lang siya siyara. Unya magtabi po siya nga kanang murag naagyo siya ka istorya. Pareho namin busy sa pinagsikay-sikay si Romeo og wa na mo mabantay pagtarong si Lily. Hinunailhan naman po siya sa mga lugar og bisan asan lang siya maglakaw-lakaw, ihatod naman po siya sa amo sa mga tao. Pero sa kadlaw ni Ana, di bata nga niyato sa mua kay gisugo kuno siya sa among barangay health worker nga padtuon ko sa health center. Bisan og natingala ko pero niadto pud ko Papa Joe. Og dito sa health center ako naabtan si Lily kauban sa pipila ka mga tao nga mga health workers. Naay sakit si Lily nganong naa man siya diri. Pangutana ko pa ngadto nila. Wa gyud kay kalibutan ani kung naunsa kini imong anak nga angay manunta nimo ning bantayan kay murag bata man ni og utok. Natingala gyud ko kung usay buti pasabot sa midwife. Kay bawo baka nga mabdo si Lily? Pangutana pa sa midwife nako. Purting kurata nako. Unsay buntis, nganong mabuntis man taon na siya, nako pa nga murag kay lakon ko niadto Papa Joe. Yes, Papa Joe, buntis ang akong anak nga way buot kay gilabtan sa kalalaki nga ulitawong guwang nga si Goryo. Gikuyugan mi sa mga barangay kapitan sa DSWD unya pagkahuman niadto sa police station para pasakahan og kaso ang way puangod nga si Goryo. Wa may kasayuran nga gisigihan naman di ay niya gilabot si Lily dito sa iyahang payag. Giadto sa mga pulis ang payag ni Goryo, kuyog pug ko si Lily ug akong bana nga si Romeo. Ug naabtan na mo si Goryo nga nagkaon sa iyahang payag. Wa na kapugong si Romeo sa iyang kalagot ug iyang gidasmagan si Goryo ug gisukmag-sukmag. Dali pud kay nakauwang ang mga pulis. Sa diyang gipusasa na sa pulis si Goryo kay isakay na unta sa patrol car, sus kalitraman ni hilak si Lily. Nalingi mintanan. Hasta mga pulis kay nihilak mangyud siya Papa Joe nga murag bata samtang nagtanaw kang Goryo nga gipusasan. Unya na siya gipanulti nga di nila masamtan. Ang ubang tao di makasabot sa sinultihan ni Lily, pero ako Papa Joe nga inahan makasabot yun ko bisan og nagkayuring pa si Lily. Niana si Lily Papa Joe nga luoy si Goryo. Nisinta ko sa kasuko. Si luoy, ikaw ang luoy kay gilabtan kaniya. Gipanamastamasan ka kay bawman ta siya nga wa ka sa maayong panghuna-una. Gidalag yun sa police station si Goryo kuyog puming tanan. Og dito nangayag pasaylo si Goryo kang Lily. Mahal man ako si Lily. Hinay pa nga sulti ni Goryo nga halos siya rin makadungog. Andam ko nga manubag sa akong gibuhat. Padayon pa ni Goryo. Nakadungog si Lily sa gisulti ni Goryo og diyang akong gitanaw kong anak, abot ba og mura man og dunay gamay nga pahiyom sa iyang ngabil. Kanabang murag nalipay siya or gikilig. Sumoto Papa Joe, nagstorya og nausay-husay hangtod nga ni saad si Goryo nga siya lang kuno'y motiman kang Lily. Iya kuno kining panggaon og pakatauhon ang gisabak niini. Tungkol sa kawadon og aron wa nay samok, amon lang gitugutan si Goryo nga mag-live-in og si Lily. Puslan man nga mabdos na kini. Unya, kanapahinuon nga dunay magatiman sa akong anak. Pila ra may istorya nagtipon silang duha si Goryo ug Lily. Nausab ang pananaw kang Goryo ug nibilib ko sa iyahang gibuhat nga kaayo sa akong anak. Labi na diyang nanganak na si Lily unya naglisod sa iyahang pagpanganak. Nahimugso man tinud ang ilang anak nga babae nga gipanganlan og Annabel. Pero daghan pud kaayong diferensya. 2 ka bulan sa ospital ang bata. Unya si Goryo ang nagpakailawom tanan. Gituman gyud niya ang iyang mga saad. Pagkabalitaan ako nga nakauli na sila si Goryo dala ang iyang anak nga si Annabel, dali ming niadto silang payag para bisitahon nako ang akong apo. Samtang nagtanaw ko silang pamilya, wa tuyo ang nga nagtuto ang akong mga luha. Ang akong anak nga way saktong panimuot nakaanak pod og dunay diferensya. Kaluoy naman lang yun ni Goryo nga may nagatiman siyang asawa o anak nga puros dunay mga apan. Pero abin niyo wa na ko makit-i sa itsura ni Goryo ang pagbasol sa iyang nasudlan. Hinuon na obserbahan nako nga nisamot pa siya og kugi para siyang asawa o anak. Paguli na ko sa mga balay ni Romeo gabi na. Giwat usa nako nga makatuog si Romeo. Unya ni gawas ko sa mga balay og naglikod-lingkod sa lantay. Nagangad-hangad sa langit. Samtang naglantaw ko sa mga hayag kayong bituon, nagkanta-kanta ko Papa Joe. Una na kong ikanta, mao ang kantang binisaya nga naguluhan og pag-utlan.
Gikanta pud nako ang kantang Lagkaw. Ang last naong nahinumduman sa wa pa ko nakatugmo ang kanta na Gulong ng Palad. Nakamat na lang ko nga dunay ni yugyug sa kong abaga. Si Romeo di ay. Iya kong gipukaw, kinakatug naman di ko sa lantay. Taas na kanya akong istorya, Papa Joe, di na mahurot ugo sa ka-episode. Mo nga, dinila sa nako nga part tapuson. Doon na pa ni part 2. Daghang salamat, imo magtatampo, Ani. Mga istorya sa kinabuhi, sa atong mga kaiksuonan, nga naghatag ug inspirasyon. Leksyon ug ugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi, sa atong mga kaiksuonan, nga naghatag ug inspirasyon. Leksyon ug ugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories.